Hi guys! So yesterday I decided na mag-barbecue ko no, kay gimingaw na jud ko og barbecue. So, unsa na nakarni ang nasa balay guys, mao na akong gibuhat og barbecue. So puro siya unod, boring kayo. So na-marinate na din ako siya for like 30 minutes and after. Ako na siyang ginay-hinay og tuhog guys. Napalit jud ko og barbecue stick kay gusto jud ko gwapa og plastar ang akong barbecue pagkatanaw. Kay syempre kanon ba na to. Although dili siya baligya pero at least gwapa. So tarang! Nagluto na siya ko guys. Lipay kay ko diri nga part. Pero na siya naghuwat guys. So, ako nag-expect na anak sa kong bana mukhaon di ay.